Guys, mga una ta guys. Luto rin ko ginaguungan with talong. Lamig kayo siya guys. Grabe kayo kalamig guys. Grabe. Hinawa lang ninyo guys. Kaya guys, mag-intro sa ta guys. 1, 2, 3. Guys, nagpainit na tawag kuan kaning atong kalaha guys. Naggwapo kayong kalaha na to guys. Review kayo. Tanawa. Tanawa guys. Muna na itong karne. 1/4 lang na siya guys. 1/2 na guys. Ano siya guys? Atong dunod para sugod itong pakupos atong karne. Guys. Tanawan nyo guys ha. Sugod sa init guys. Init na kayo itong kawali guys. Sama sa init sa pagkikugman ako si Muha. Ano na siya guys. Tara guys. Ukay na nato diya guys. Ukay. Ukay mo ukay. Grabe yun. Grabe mo ukay ng bataan eh. Naman mo. Grabe dito kayo init. Grabe dito init ang ato ang paghibig mo. Hinana na ito pagkapos. Marag gisa ba? Marag tutuhon siya guys ba? Pagkahuman guys, inana na siyang resulta sa pila ka minuto na itong nulat guys. Kaya ha, para pula-pula na guys, pula-pula na kayo. Pag heart baga, pula-pula. Tungod sa init si gugma. Para guys, ukay na ito guys, makikikay ka mo ukay guys, may kuhan pa, side strip pa. Karon guys, ito hindi pa dapat na itong baboy. Hindi na pinakupas ng baboy guys. Ato nang butang ato ang guys kining bawang na guys, bunot lang na sila guys, bunot itagak lang mantika na sa baboy guys ha. Wala tagagamit ang mantika na kuan, mantika ra ginas baboy. Kan kayo pagkamantikaan na guys, wala na to nakuhaan. Ditso mangod dinalian mangod ning lutua guys. Anawa guys, grabe nga bukal-bukal guys. Init kayong mantika. Tanawa ninyo, tubig. Nanapot tayo sunod na ilunod guys. Ilunod ang atong onion. Ato sibuyas guys. Yara, ilunod ng sibuyas. Ilunod! Guys. Lami kayo. Lami kayong sibuyas. Pula-pula. Belit-belit. Maluto ang itong sibuyas. Hindi mo sibuyas, hindi mo itong sibuyas. Huwag dami. Lagi nang luto ko itong tarong para dami. Isa. May kaisa ga. Tatawa na ito gamay. Kay kuhaan para nindot. Nga. Grabe. Init na kayo na guys. Ginakainit. Tatawa na ito. Pila kami na ito para maluto gila ang itong bawang onion, ang atong sibuyas. Ang ahos o atong sibuyas. Sa Bisaya pa, ahos o sibuyas. Ang karne dito guys, pula na kayo. Uy, nagbutang neta o kaning bagoong. O sa Bisaya pa, uyap. Sa pagkarang uyap. Butang, sa pagkarang uyap. Nakulangan mo ko, nang itong tungagan paggamay. Ano na siya, isa katsara o 1/4. Yan nakadagan na itong uyap na gilutang guys. Kung kayo-kayon para maluto atong uyap para magkuhan gamay ba. Hindi ko yung maggamit o katong uyap yun na presko guys. Pero kung nagamit guys na sa butilya, ang Virgo sama sa kong kuhan guys. Akong kuhan kay Virgo mo ko. Nanang gusto kayo kung kuhan mo mga Virgo. Jacksay na to ba Virgo. Okay na nato guys, kaya pila nato ang karne para mamit siya taman. Okay.
Biar ukay. Kada gabi ukay. Sige, uy, butang na ito paminta, powder. Para, guys, para halang-halang gamay. Para lami siya guys, para balansi ang kuan. Oh, okay na nato. Para lami gid kayo. Sige, ukay ani. Yan ang kabalaka ng siging ukay. Lami na siging ukay guys. Kanawa niyo. Grabe makaukay. Bugay ka mong mag-ukay ba? Ukay ra gani. Ya, karon guys. Saan ka tawran? Okay. Oh, ito ilunod na atong talong. Kita talong na gibutan guys, kay hili kita ng talong guys. Mga babae diya, hili kong talong. Na, tirahin na yung talong. Gandig talong diri. Itong ibutang na talong. Gandig kay guys, kay para lami ba. Para di lang yung na puro karne. Para natin gulay. Okay guys, natin ibutangan, atong halo-halo ang talong. Para lami. Lami kay pagkahalo. Ukay yapon, sige, ukay ah. Ukay ako be. Ukay ako be. Ukay ako be. What? Ukay ako be. Ayan guys. Sa magaling ukay mo. Sabi ukay yun. Sabi ukay. Grabe. Ano si ukay? Lami kay ukay. Okay guys, pagkaoran na pala ito guys para maluto ito yung ayun, pwede lang natin isang takluban guys. Oh, takluban na to. Okay, gusto na itong taklob para di mungaw, para may kuan guys. Pabrihan na po nato guys, kaya ito na po kayon po natin ibalik guys, kay aso na para hindi ko makuha ng talong. Saktor na gusto mo uta ko kuan guys, tinang ugaw ba aso hindi rin maluto niya yung talong, kaya ganda kayong talong. Nagpatagtawad guys, ito lang kunan tangan na natin ng tubig niya tagtawad ito ang kaya guys para kuan okay siya mamitsay ka nan para mong suhupod sa talong ang lasa sa atong kuan Ricardo atong mga kuan guys. Karon guys, ato nang kuan tubig, isa ka basong tubig. Tingin hunod na. Oh, pagka kabalo mo yabo. Lagi pa sa lawas sa baso. Guys. Yana na siya pag kuan na para malata-lata ang kuan ba, talong, luto tanan. Kay may tawran na po nato na guys ha. Kaya na to. Okay lang. Kan kita papilan ni puro tao kayo ni. Kamana na. Kaman guys, tataoran na po nato ilang minutes. Takloban na guys para kami mga konsa ba. Call siya. Oops. Guys. Wala na ko pakita ang pag-abre kay kalimot ko sa video. Guys, atong ilono na nga tuang mahiwagang nor pork cubes para lami ang lasa guys. Yung gamay ratong karne malamig yapon siya ang lasa kay matay nor pork cubes na siya yung makatabang na guys para malasa siya kayo guys ba? Lasa kayo ang natong binaguungan sa guys na sige okay na yung bataan eh ilahin yung trabaho ng bataan eh tiga-okay rin gini lami kayo tiga-okay sa mga ganahan na si tiga-okay god lami ganahan di kayo dagang yung ganahan na si tiga-okay samot na sila uli okay grabe ganda luto okay yakubi ano na ang kanta na guys okay yakubi na siya okay ka na si okay sige siya okay guys lagi ni kumanong okay na buang pag ka na humag-okay dong anong okay dong up kuha na guys kuha na nato ya guys tukalan pero mo ako to kung takluban ni guys para maluto ito tama guys para guys
Hop, abrihan ako na to. Grabe. Pag magtaklo, abre. Grabe, dali kayo. Hop. Sabi ko. Lagyan maluto, guys. Ilaw ka minutes ni guys. Ilaw ka minutes. Ako piling maluto. Lagi kayo ron. Galaway na mo, no? Katanaw pa lang ganit mo daan. Makakilaw mo. Ang kakalami ang maluto. Pinawa na to. Lami kayo. Pinawa na to. Okay kayo. Nya. Hinay na po ba, guys? Okay na po. Okay na po. Hop. Kani, tao talaga yung kay kulangan ta sa timpla, guys. Naikulang. Kalimut og butang sa suka gani ha. Dapat kay katong pagkuha na to, guys. Ibutang na tong suka daan. Pero kani to pataghap pa man itong trabaho ni. Wala mo tay talent luto-luto, guys. Munang kita ni nga. Practice lang. Ito ang version lang sa ito pagluto ba, binaguungan with talong itong giluto mga siya. Ito ang pataghap na recipe, pero lami siya, guys. Simple, wala kayo ricado, munang lami din siya. Pinubre naman itong kuhan nilutuan, pinubre ra beta, pinubre kay tao kita mag dinato ng mga pagkaon ko ay makadinato tag pagkaon sa nang libre ni bukal lang tagkaon na itong bukal na, guys. Kita inyong resulta ko man karon, guys. Ato na ilono na ng suka mo na siya kulang na suka na siling kuan ba halang kayo na ko dato, guys. Kayo bulong, guys, na tay wapo na pagbalanse sa ating mga niluto, guys. Ang butang kuan bulong naman na siguro, guys. Ay kanang mga hawd ng luto dia bulong na kita sa mga pambalanse sa pagkaon. Unang-una ko, guys, na kailangan din nato butang kalamay, asukal ba, asukal isa ka kutsara ra pod para dili masobrahan. Itong hugasan ng kutsara di askuan. Then ukay na po nato na para dili magkuan. Okay na to na. Nanar na siya, guys. Unaon ra pagluto niyong binagungan. Practicein niyo, guys, ha, para kabalo mo ba? Kabalo mo sa kuan mga sikat dito. Takluban sa nato, guys, kay dili ko gusto ng basa-basa, guys. Gusto ko ng bas-bas gamay ba. Gamay lang di kayo kuan. Danawa ninyo. Bukas na siya. Ko kaya na ron kayo. Yung dukot ng ilalom na ang kilid rin na kuan sobrahan na ka uga, pero okay lang, lami gyapon ang resulta na sama sa luto ba, lami. Tanawa ninyo yung sa pag-ukay. Anak ko mo ukay, guys. Nanak ko karamit ng ukay. Hawag ko mo ukay, guys. Tanawa hindi na, guys. Finished product na. Ano, guys? Wala na, finish na. Pati na natin na diya itong paano, guys. Finish na yun siya kayo. Muna niya siya, guys. Ang itong finished product. Natay kanon. Tara tinidor. May plato. Mga official, guys, daghang salamat, guys. Daghang salamat sa inyong pagtanaw. Thanks for watching, guys. Support me and subscribe my YouTube channel, Clips TV.